Ang sambingay mahitungod sa Pariseyo ug sa maniningil og buhis. Lucas Kapitulo 18 versikulo 9-14. May mga tao didto nga nagtuo nga sila lang gayud ang matarong ug gitamay nila ang uban. Busa gisultihan sila ni Jesus nining sambingay. May duha ka tawo nga miadto sa templo aron sa pagampo. Ang usa, Pariseyo ug ang usa, maniningil og buhis. Mitindog ang Pariseyo ug nagampo mahitungod sa iyang kagalingon ug sama nini, Dios ko, mapasalamatin ako kanimo nga dili ako sama sa uban nga mga tawo, mga mangingilad, limbungan, babaero, ug dili usab ako sama ni anang maniningil og buhis. Kaduha ako magpua sa kada semana, ug gihatag ko ang ikanapulo nga bahin sa tanan kong kinitaan. Ang maniningil og buhis nagtindog sa layo ug dili gani siya mohangaad sa langit. Hinuon gipukpok niya ang iyang doghan sa paghinulsol ug mingon, Dios ko, kaluy ako nga usa ka makasasala. Sa pagkatinuod, kining tawhana, ug dili ang Pariseyo, ang mipauli nga gipakamatarong sa Dios. Kay si bisan kinsa nga magpataas sa iyang kagalingon ipaubos sa Dios, apan ang magpaubos sa iyang kagalingon ipataas.